Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Akong gitar sa bagis compartment. Tanong ko na sa studio kay magdingali ang may kanta dito. Kung mas recording. Oh! Uy! Tao! Uy! Tao! Nagluko! Nahuot sa bagis compartment ni ako auto. Wala ka na magliyok. Ang guard! Magtawag ko guard! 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 May tao sa bagis compartment! Huwag mo patay na! Ano mag-andar kining sakyanan? Buang nga nakatug, mandi ay ko. Naabot na kami. Patay ni kitingali na guard! Murag patay ni guard! Tingog man ron ni. Sir Aldin! Oh. Kinsa namatay, oy! Carla? Ikaw ang... Shhh! Ikaw ang diya sa kubagis compartment? Oh, guard! Guard! Ano lang? Kaila din nila ko. Salamat ha! Pasensya na sa disturbo. Salamat guard! Salamat! Nilakaw na lagi tong gwardya. May namatay man ka. Hain man, uy! Kinsa may namatay? Ngano na ka na sa bagis compartment akong auto? Ha? Shh! Ayaw lagi pagsapa. Inayan ay mong tingog kay madunggan unya ta sa imong malditong amigo. Hain naman si Sir Derek. Ang maldito mong amigo. Tuwa pa siyambay. Oh, aha? Wa di ay sakay uban hato dinhi sa imong auto? Ala, nagtuo man kung anhin na sab siya sakay dinhi sa imong auto, sir. Nagtuo kung gi-pick up na sad nimo siya sa iyang bahay, sir. Oh, Ug di siya magdasin sa kyanan. Wala, oy. Wrong signboard di ay ko, sir. ha? Di mao akong nasakyan, sir ba? Tay sa, sir, manaog sa ako. Oh, Dawata sa ako, sir, kay manaog ko. dali, dali. Gunit ako. Dali. Sayo pa de sa akong pagsakay, oy. Nakatug, manggudayon ko sa baggage compartment ni imong auto, sir. Wa na gyud ko kabantay nga. Wa makasakay si Sir Derek. Anong imo man ang gibuhat? Oh, Ni, ang kasakinan ni Bro Derek. Niya na. ha? Mutago ko. Taguoy ko, Sir Aldin. Oh, sige. Sud ko auto. Dali. Sud. Nakitaan ka ko adto, sir? Kaganiya pabakahan ni abot si Bro Aldin. Ay. Nahiubos gito na kung tawahan na da. Nisunod gid ko din sa ilang studio aron ipakita niya nga wa ko magdumot niya. Nga nakalitan ako ganina. Manaon ako og musakan ako sa ilang recording studio. Ay, gusto. Diksan ko daan si Bro Aldin. Pero yun na pa. Si Carla. Hain giga itong bayana sa... Nilabay raman din hinato ang maldito apan gwapong si Sir Derek nato, Sir Aldino. Sa ato pa, wala siya kakita nato, sir. Wala siya kakita nako nga uban ko nimo. Oy, kagwapo niya siyang gisulob, oy. Og naka-leather jacket siya with matching shades. Mura gud siya og si Derek Ramsey, sir, no? Carla, kining may gusto na kong pagkisultihan mo. Uy, sir, kung about na sa imong feelings towards nako, sir, I'm sorry, sir. Kay di gyud katudloan ang akong kasing-kasing nga itakli nako akong feelings kang Sir Derek diha nimo. Oh,
Si Sir Derek na ako now and forever. Gwapo ka man sabtuod, Sir Aldin. Apan, lahi gyud ang impact ni Sir Derek nako. Kani adto ko pa kinigibati. Sa ang bisan, wa ko pa siya makita sa personal. Labi na karon, bisan kun ingon ana siya kamal dito nako. The feeling is mutual. Siya pa rin ang akong Kala, iibigin. dili ka na mood ko ipasabot. Oh, aha. Moingon sab ka na kung wa kay pagtingin nako bisan gamay, sir? Kala, paminaw una, paminaw. Yes, I'm listening to you, sir. May ihangyo lang ko nimo. Kun ang akong kasing-kasing imong hangyoon, sir, nahibaw ka na yung di gyud na mahimo, sir, ha? Yes, nahibaw ko. Paminaw sa nako. Paminaw na. Nagagamit ka sa kong cellphone, dili ba? Katong may gitawagan ka nga unsa ganito nimo? Ah, City Elvira nako. Nga naman, sir. Pila na ka numero ang nasigi panghulga nako. Kaya nagtuting sila nga numero kini ni Bro Derek. Mao ba? Okay na. Niyapas kong cellphone ang number o mga text. Gi-advisean ko ni Bro Derek nga mag-ilis kong simpag. Pero hassle lang ko kayo good. Hassle lang kayo. Mamahangyo ko nimo nga kung imo mas lang kaila, ikaw na sulti nila. Nga di na magsamok sa pagpanghulga nako. Kasayon, ana, sir. Be, ako'y kasabaan na nilang tanan. No. Wa ko maingon nga kasab-isab, Carla. Hangyo alang og pasabta. Aw, ug kung dili kasabot, sir, kasabaan ko gyud na. Nganong ikaw man ilang samukod og panghulga. Niya ako cellphone, no? Akong gisave din niya ang mga numero sa mga nanghulga nako. Asa man ana, sir? Kay ako'y makigsulti. Tesa. Uy. May text man din si Bro Derek nako. Ako sa pasahon, Carla. Nikaon sa kubro. Uy. Ingon siya kay may recording siya karon. Abi na kog ni ana sa din eh. Upanto arang dis parking lot ang iyang sakyanan. Wa gini klaro si Bro Aldin ay. Mauwabi ako aning iyang mga kauban nga di pa nako mga suod. Gusto, magawas lang una ko din eh. Tawagan ko siya bi. Apason ko siya kung hain siya karong dapita mo kaon. Busy man yung cellphone. Derek! Uy. Derek sab ko ha. Um, Lahil sa'yo lang pagkuhan, Litok. Ang imong ngaan murag, ang tawag na Derek. Pero ako Derek yun, Direktor. Pero, dili Derek na akong pangan, ha? Mga na to, paglitok ka na, depende lang kung sa paglitok. Derek Trifon Pai Baril Morales. I-direct yun ang sulti. Hi sir. Ay, okay. Nice good sa bitaw kang Bro Aldin nako. Di ako pag-audition ni mo. Di mi sa spinner's room, di sa spinner's booth. Kita ka mo. Nakadungog ko sa imong audition piece. Mayo eh. Nindot ang quality sa imong tingog. Pang-leading yan. Pang-leading. O mao kag tingog sa among kasama na nga si Jojo Alegre Buron. Mau ba sir? Mao gitingog ka. Para yung tingog diyan ha. Salamat kay sir ha. Mura-mura sa si Randy Padayo Susun. Lahat na kayo eh. Saksa. Si Randy. Randy Padayo Susun. Katong nang taas og buhok sir no? Musical director. Katong insik. Ito insiko gamay mura may Koreano bitaw. Tisoy sir, tisoy. Bayubay sa na biktima to. Yawa to naman taas. Unsay na biktima sir? Biktima ang mga ok-ok din sa studio kay mo na magpakan dinero ni musud mga ok-ok. Mau ba din sir? Pagsige standby din do. Sa Derek, ni sa mong studio. Obserbar sa mong recording ha, sa drama. Nindot ka yung pagdaan mo. Standby sige. Mau bitaw ingon ni Bro Aldin ako. Si Ricky bitaw nga itong way buhok. Tigon mag-ay, basta sige standby. Mo ba? Mo sa na ingon ni Bro Aldin ako nga pa-standby yun kuno og Mao na. pa-standby yun kuno sa manager din sa inyong recording. May noon. Kaya og may pagtapol ng mga artista og tunga sila recordings. Yan sige pag siglit-lit. Yan di mo tunga. Isitan dyan. Ikaw yung makapinsit. Ha? Bitaw. Kaya bago pa man ka din ito, ato pag yung ka maka-apel na ng mga drama nga tapos-tapos o
matapos as usa ka adlaw ba nga drama, like andumanan sa kawit, kini nga akong suliran, What's the Style, ang spinner na si Joel Ace Asido, o kun ako ang pasultihon. Tiban, gulit. Amo na, asap ka na, ganun ka asap. Ingon na din, Oo, kana asap ba? Always say a prayer. Oo, muna. Yun na. Muna. O ayo ang imong pagdasa mo ang mga tapos-tapos ang sugilanon aron madiskubrihan ka sa atong mga writers ug directors ug labi na sa among manager si Kuan Marvin Leson. Oh, sir. Paningkamutan ako. Edward! Edward! Pwede kong putos og kwinta anang napili sa suki, be. Sige na. Gitugot ako na og tag 50 ang tanan. Tag 50. Oh, tag 50 tanan. Kay tabagon sa akong cellphone ha. Kay 50. 50 man naon san man eh. Nasagol na 50 tanan. At ang cellphone na 50 man. Tabagon ko rin cellphone ha. Uy! Kadto maning diri ka akong gihulga. Patay! Nagkurog na sa kuwa na. Nikurog na akong pagkabayo to. Aloy. Nabibahag sa akong ikog sa tubang. Ay, doy. Nasugog itingin ni siyang maayo na ako. O, wan na ikihan ako ni niya o ditret kung pagpanghulog ka. Oh, Nihunong na, gipulaan na lagi bagding ako silpon. Pero, nga naman talaman ka, ha? Nanghulga ko. Dapat nga isog yung ko, di ba? Oh, di ko mahadlok niya, di ko mahadlok. Karon ka butawag ako sabron. Why! Hindi tawa! Aloy. Mahadlok magyug ko. Hindi magabugan. Malagbot na espiritu ko, ani. Uy. Oh, muling nakita, ginako ako espiritu nga. Nibuwag sa kong lawas. Itawag man, ulog-ulugan niya akong silpon, eh. Hindi mo na magdili ako. Natinuod ba akong panganti noon? Barugan ko ni. Barugan ko na akong papangisog. Pwede ko magpaila. Hello! Ikam bagaa ka banyaga kang dako. Wa kay kwarta no. Mao mangidap ka. Imong gikidnap. Inya imong ipalukat. Sultihan ta kado. Wa kay matiti na ako. Namo kay mga pobre pa mis ilagang paut. Ha? Ug wa kay rason nga kidnapon na si Inday Carla diha. Wa kay makuha ana. Ang magkuha ni mo ana. Mao lang ka wow. Kung nganong nangidnap kag unggoy. Da. Kinsa kang tiguwa nga kang nakaminos nako? Kinsa kang tiguwa nga ka? Wa kay labot og kidnapon ko. Kay mo ni kalipay nako ang kidnapon ko. Ay na pag-usab og samok-samok og text sa inyong numero ha? Nanghulga ka pa? I-report ko na imong numero aron matrace kung kinsa og taga-asa ka. Ikiha ka nako pagpanghulga. Kon death penalty. Carla, death threat. Aw death threat di ay. Kung nanghulga ka ha? Timan ina. Da. Oh. Humana sir. Ako na sabtong gihadlok sir. Sigurado kang tiguang ang tagya sa mong numero? Ha? Carla? Hello, Day Carla! Ikaw ba ni... Ay! Nanaikan na ako. Tiniguang, Nagtiniguang gihapon ko. Martingog mo to, Day Carla. Uy, klaro kaayo. Klaro kinako. Labi na kay... Nangisog siya. Iya kitong tingog. Bago kag number si Day Carla. Angela? Uy! Densyo! Nitawag na ko sa Carla! Nitawag Densyo! Ha? Okay, ganito, Angela. Ano ko cellphone? Hello? Hoy, animal! Kung si kinsa ka magsigig panghulga, hunungan na ha? Aron di tiga ikiha og death threat. Day Carla? Kinsa ni? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!